Ngayon sa akong katawhan. May hapon sa tanan, ako, si Alel Persigas, Iglesia ni Cristo. Proud kaya ako bilang Iglesia ni Cristo. Ngayon, kay aming Diyos, o ng Diyos ni Cristo. Ito sa Diyos sa uban. Ako, pauta na kang Arjin. Yung Arjin, okay na magkitaan eh. Kung tayo magkita sa Tapaw. Ikaw ba sa imong pagka-dipensor, katoliko? Butugan ka pag sa tinood, kung pangutanong ka sa inyong doktrina, o whatever nga related sa inyong religion. Nagpasalamat ko nga proud yun kayo si Migo nato nga Arnel sa iyahang pagka-iglesia ni Cristo pero katong giparehistro ni Manalo. And Jeremias kapitulo 17 versikulo 5 kung wala ko masayop sa setas. Ingon pa ni propeta Jeremias, tinunglo ang tao nga mosalig sa tao. Disgrasya gyud tadi kung magpasakop ta sa pundok ito ko ng tao kay matin. Ayaw sa lagi. Ay, kanina pasandi po ko sa guwang to. Pasandi ko. Gipasandi na kami intro. Manang ako, pasandi po kang mag-intro po ko sa mga tubali mo. So, tinunglo ang tao nga magsunod o magsalig po sa tao. Kung pasakop ka sa pundok agitukod og tao, buti pasabot ni ana, nagsalig ka sa tao. Kung nagsalig ka sa tao, biblically speaking, matinunglo ka. Number 2, ingon pa niya, butog ang daong tinood, based sa pagtulong sa Iglesia Katolika, based sa pagtulong sa Iglesia Katolika mo, na kung itugan, mabitaw nagbarog ko diri, mabitaw nitindog ko diri, kay sumala sa tudlo sa Iglesia Katolika, di tudlo sa pari lang ha, di tudlo sa obispo lang ha, di tudlo sa, yung tudlo sa Iglesia Katolika, buti pasabutin na official teachings of the Catholic Church, not the opinion of individuals, for example, priest, bishop, and cardinals, or bisang pagkisang theologian. Ako ang gibarugan diri, mubarog ko, ni barog ko, pagalipdan ako, ang tudlo sa Iglesia Katolika, dili ang opinion ni bisang kinsang particular Catholics na pwede hilig mo na sila quote og libro ni tawag ining Francis Casili, ano na sila eh, niya pagkaman ipahaom-haom nga tudlo sa Iglesia Katolika. Okay, next question. Daghang kayong salamat na dungog yun nato nga mutugan dito sa tinood. Akong pauta, Brother Arjin. Si Kristo nakasulat sa 17 no 3 o 20:17 sa Juan nang usa ka matuod nga Dios ilon ang amahan. Unya gisugo pagayon niya si Magdalene. Padto ka sa akong mga kaigsuonan, kung subinli sila musaka ako sa akong amahan, inyong amahan, akong Dios, inyong Dios. Gitudlo ba sa ninyo sa mga Katoliko na usa lang matuod nga Dios? Kung gitudlo, dito man ba? Mali, bukan ka tinod ha? Yes, nagtudlo ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana sa usa lamang kagitawag og Dios. Apan kining usa ka Dios nga gitudlo simbahang Katolika na ay tulo ka mga personas, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Kanang gi-quote nimo sa San Juan kapitulo 17 bersikulo 2 hangtod sa gitawag og 3, referring na sa pagpaubos sa Anak ngadto sa iyang Amahan kay Philippians chapter 2 verse 5 to 6. Ang Kristo naa sa unfathomable humility. Bisan siya Diyos, apan wa sa nakagpupong sa Diyos. Buot ipasabot niya na sa diyang nisulti si Kristo, akong Amahan, matuod nga Diyos ka na profession of faith ka na nga usa lamang yun ang Amahan. Apan naapoy usa lamang kabugtong anak nga Diyos nga mao ang atong Ginoong Hesus Kristo. Anya ang San Juan kapitulo 7 bersikulo 3 wa nga na mag-deny sa pagka-Diyos ni Kristo. Nga naman kay profession of faith magud na nga sumala pa ni Ginoong Jesucristo, makailaunta sila kanimo, Amahan, ang bugtong matuod nga Dios o kang Jesucristo nga imong gipadala. Unsaon man pag-ila si Kristo nga iyang gipadala? San Juan kapitulo 1 bersikulo 18 sumapa sa mga apostol, walay tao na nakakita sa Dios apan gipaila si kinato pinaagi sa bugtong anak nga Dios. So therefore, kanang giingon sa 17:3, bugtong Amahan nga Dios na. Kaya ang namulong, ang niingon, mauman ang bugtong anak nga Dios. And lastly, katong ingon nimo nga niingon si Kristo kang Magdalena, nga moadto ako sa Amahan, inyong Amahan, akong Dios, inyong Dios. Nagpasabot lamang ka na nga ang pag-ila nimo nga Dios Amahan dili sama sa pag-ila ni Kristo nga Dios. Na naman tungod kay kung pareho pa nato siya nga pag-ila, dapat ingon to siya nga moadto ako sa atong Amahan. Muadto ako sa atong Dios kay pa same siya nato. Ko dili ingon siya akong Amahan, inyong Amahan. Kanong inyong Amahan tungod kay adopted sons and daughters ta pinaagi sa kanya Kristo. Efeso kapitulo 1 bersikulo 5. Ang Kristo dili man adopted. Ang Kristo usa man siya ka only begotten. St. John chapter 3 verse 16. Managlahi.
So ang pagkaanak ni Kristo o kita dili pareho. Kita adopted, ang Kristo consubstantial, body pasabot, same in nature. Pag-ingon niya, akong Diyos, inyong Diyos, tinuod man na po. Nga naman kay paingon niya, akong Diyos, nga naman kay giilan niya ang iyang amahan, na iyang Diyos, o ang amahan po, niila po sa iyang anak, nga mo ang Diyos. Hebrewhanon, Kapitulo 1, versikulo 8. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.